sugok sa Ginoo. Sa hapit na siya kayat sa langit, tinunan gisugok niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang pulong ko. Karon natuwa siya ito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon tao, di ay mihayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban tungkol sa katapusan. Sa kapanahunan karon natuwa siya ito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan.
Mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan, kamo nagamamati nining programa sa kanginan, Jesus is our hope. Kini nga programa gibsugahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kompletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kanang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios nining taknaa sa kagabihion. Ikaw among ginapasalamatan sa panibago na usab nga kahigayunan nga imong pulong nga nagagikan sa balaang kasulatan, among mapatalinghugan dinhias kahanginan. Ikaw magapanalangin nining nga programa o Dios nga may mahimo kining tulay alang sa mga tawo nga nagakinahanglan sa imong pulong nga maabot sa matag panimalay, matag dalunggan karon kining imong pulong nga pagahisgutan dinhiyas kahanginan. Magapanalangin ka sa mga tawo nga nagapaminaw karon nga ang mga pulong nga ilang madunggan dili mahimong kawang o Dios, kun dili mahimo hinuon ni nga mapuslanon sa ilang kinabuhi nga magagiyas matagusa nga madulog mo alagad diha kanimo. Salamat o Dios nga sa kanunay ikaw magahatag ug magatubag sa among mga pagampo. Nagahangyo usab kami diha kanimo nga ikaw magapasaylos among mga kasalanan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Kristo ang personal bugtong manuluwas. Amen. Well, mga kaigsunan og mga kaigalaan, welcome nitong programa sa kanginan, Jesus is our hope. Nining higayuna sa gihapon kami magpasalamat sa inyo sa kanunay nga inyong pagsunod sa tuang programa through Facebook Live maingon man sa radio, mga kaigsunan. Sa tanan lang karon nga naglain-lain nga dapit kun hain man naabot ang ato ang live broadcast, kun hain man naabot ang ato ang radio broadcast, kami mga kaigsunan og mga kaigalaan maga-welcome og magapasalamat kaninyong tanan sa kanunay sa inyong pagsunod og pagsubaybay sa kini ang ato ang programa, mga higala og mga igsoon. So nining higayuna dili nato may kauban si Brother Libby Clavis tungod sa rason, mga kaigsunan og mga kaigalaan, nga mao karon ang pilmirong gabi sa iya nga pagahimuon nga wali dinhaa sa Tagasa, mga kaigsunan, Tagasa Seventh-day Adventist Church or dinhaa sa kini ang dapit kong hain nalimot ko kung hain ni nga dapit, basta kini siya parts ra ni siya sa kini ang nailon dira sa kini ang basta mga kaigsunan, ako lang unya i-outro pag-announce kay murag nalimot gyud ko sa address, but unfortunately mga kaigsunan dira siya sa Tagasa Seventh-day Adventist Church igaheld ang ato ang crusade. So alang sa tanan nga taga-Tagasa karon ginaimbitahan labi na sa Gairan, sa Nailon, sa tanan lang nga nagadol-dol nga lugar din imbitado mo mga kaigsunan nga motambong ni anang libre nato nga seminar. So alang lang sab sa mga kaigsunan nga nagasunod og nagasubaybay, si Brother John usab dili nato makauban karon tungod kay dunay mga importanteng lakaw tuwa karon siya sa Kinatarkan Island. Sa rason nga doon na say mga importante nga giadto, mayon man usab pagbisita sa atong mga kaigsunan didto asab og sa ato ang mga radio listeners. Sa pagkakaroon kami usa makiguban ni Brother John Michael Cinco niining usa ka oras nato nga tulumanon, mga kaigsunan og mga kaigalaan. So alang pa sa pagpadayon, basin si Brother JM dunay mga pagpangumusta nga ipadangat sab sa ato ang mga listeners. Okay, daghang salamat Brother Isaw. May gabi ka natong tanan, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, labi na sa atong mga kaigsuonan dinha sa Medellin SDA Church, sa ato ang mga higala dinha labi na sa poblasyon Medellin, ang Avalli family nga nagapaminaw karon, unya nagapaminaw usab karon dinha sa Lamintac Norte si Brother Alex Caneda, ug labi na sa atong mga kaigalaan usab dinha sa Paypay sa atong umaabot nga krusada karon nga September 13 to 22. Natay mga kaigsuonan din na usab nga nagbalay-balay, labi na Brother Isaw ug Brother John Michael Cinco nga inyohang nakauban karon. So niining tungora pod mga igsuon, karon ra jud ta kabalik dinhi sa atoang tulumanon tungod pod sa mga programa
nato nga perti yung daghana. So alang sa niini nga kagabion ato sa pasalamatan ang tanan nga mga sponsors, council sa tanan nga nagdumala para sa umaabot nga krusada. Ang panahon ako balik din ha kanimo Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother JM ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og pagtagad sa mga mensahe dinhiya sa tuang Facebook Live. Niya si Sister Melissa Hila Saison watching from Gila Saison watching from Saison Lideros watching from Paypay dan Bantayan. Yan sa dre maayong gabi diha kaninyo dong Isaw watching live. Niya sab si Sister Love Yam Lagariza. Good evening mga gwapong mga brother. Miriam Lagarisa ni from Anislagan, Naval, Biliran. Mugrit ko sa tanang naminaw sa inyong program. God bless you all mga igsoon og especially sa akong gwapo na amahan Papa Joseph Lagarisa og sa tanang mga kaparyentihan diriya sa among barangay og sa tagalibtong na mga Adventist. God bless us all. Salamat sa pagbasa. Niyasab si Brother Ronilo Itang, mayong gabi Brother Isaw, Brother Michael og sa mga nagsunod og ng mga naminaw karon. God bless. So mayong gabi isab diha kanimo Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi tanan nga taga Saudi Arabia ron nga nagapaminaw. Mayong sab din ha sa Doha, Qatar ni Sister Bibit Marikit Orsal. Niasab si Brother Jimuel Dikino Laloses, mayong gabi kapaglaom. So mayong gabi sab diha kanimo Brother Jimuel. Niasab sa atong pikas monitor ato sab nakita nakig-uban kanato si Brother Jovan Ray Arnibal Book, niapod si Sister Ginaline Lomontad, niapod si Sister Richie Kaumiran, niapod si Sister Nisabel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City, niapod si Brother Eljon Nidia Tonyakaw, niapod si Sister Milani Son Perez from Nailon, niapod si Sister Gia Iskarma Amoruto, niapod si Sister Ann Kaumiran, niapod si Sister Teresa Cordoba. Sa pagkakaroon mao pa ang atong nakita nga nagsunod og nagsubaybay sa ato ang programa through Facebook Live din ang ato aday nga ginahimo nga crusade mga kaigsunan katong gihimo karon nga crusade ni Brother Libby dinhaa sa Tagasa Marangog, no? Alang sa tanan nga taga Marangog mga kaigalaan og mga kaigsunan labi na sa mga dugol nga kadsikbit nga mga barangay o lugar sa Gairan Nailon. Welcome mo nining atong programa mga higala og mga igsuon. Kung doon na mo'y bakante nga panahon or kung mahimo hatagi ninyo panahon mga kaigsunan og mga kiglan ang pagtambong sa sama niini nga talagsaon nga programa. So alang sa tanan, welcome mo mga higala og mga kaigsunan. Dito giheld ang ato nga Bible seminar sa Tagasa Marangog mga kaigsunan og mga kiglaan. So siguro wala na may mga pagpangmustas Brother GM ngadto na ta mga kaigsunan og mga kaiglaan sa paghatag og tubag sa pangutana nga gipadangat dinhiya sa atong programa. Ang pangutana nagagikan kang Brother Ricardo Mercader. Ang iyang pangutana naging siya, maayong gabi Brad, unsa may maayong buhaton ko aron nga maluwas ko. O mao ni ang iyang pangutana Brother GM, mga kaigsunan alang sa mga gustong mag-contribute, unsay angayan daw niyang buhaton or kita unsay angayon natong buhaton aron maluwas ta. Aton lang butang kita kay lain sa gayo og si Brother Ricardo ra. So kitang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan. Pero ang pangutana nagagikan kang Brother Ricardo Mercader nga nagingon siya, unsay maayong buhaton ko aron maluwas ako. So ang panahon nihatag nako kang Brother GM dayon ato nga pagatapuson mga kaigsunan og mga kaigalaan. Brother GM? Okay, daghang salamat Brother Isaw. May gabi ka natong tanan mga kaigalaan og mga kaigsuonan. Daghang salamat usab sa ato ang texter sa iyang gipadangat nga mensahe dinhi kanato mahitungod sa iyang pangutana kung unsa kunoy dapat buhaton aron na maluwas ta, no, or makakaplag ta sa kinabuhing dayon.
Ato lang jud hinumduman kanunay mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga wala jud lain mangluluwas nato kundi si Kristo lamang. Pinaagi sa pagtuo ug pinaagi sa atong mga binuhatan, apan atong hinumduman kanunay nga kanang mga buhat nato nga maayo ug kanang atong mga pagtuo bunga na sa atong pagkalinuwas na. Apan atong susihon ang balaang kasulatan mga igsuon aron na kita masayod kung unsay dapat natong buhaton, may tungod niini nga pangutana nga unsay buhaton aron na kita maluwas. Kung atong lantawon mga kagalaan ug mga kaigsuonan, dinhi sa Mateo 19:16 naigi usa ka sugilanon dinhi nga usa ka batang dato ang nag-ingon. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Sususama ang pangutana mga igsuon. Unya sa 17 nag-ingon, kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Ana ay usa lamang nga maayo. Kung gusto ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Sumonay usa mga igsuon nga yawi nga gikinahanglan usab nga mubantay ta sa sugo sa Ginoo. Unya nag-ingon pas 18, kaniya nangutana siya, hain man niini? Og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak. 19, tumahod ka sa imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Hinumduman nato mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, kini nga example nga gihatag sa balaang kasulatan, nagpasabot ni og naghatag nig puntos matag usa kanato nga gikinahanglan mutuman ta sa kabubuton sa atong Ginoo. Kay mahimong kawang ang atong pagtuo mga igsuon, kay halos kitang tanan dinis kalibutan nagtuo man jud tag Ginoo, pero mahimong kawang ang atong pagtuo kung wala tay mga binuhatan, wala tay pagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Apan duna pay lain mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Atong hinumduman kanunay mga kaigalaan, nganong musanto pud na sa mga hunahunas mga tao kung unsay dapat buhaton, tungod kay wala sila'y giya pinaagis balaang kasulatan. Gani ang balaang kasulatan mga igsuon nagsulti dinhi sa 22 ug 29 unsay nasaypan sa mga katawhan karon. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Ginoo. So kining kasulatan mga kaigalaan ug mga kaigsunan, maupod ni maghatag kanato giya aron na mahibaw-an nato unsay dapat natong buhaton sa atong pagpagalagad. Mao na nga atong hinumduman kanunay nga walay lain nga giya nining kalibutan karon kining maayong balita moy magtudlo kanato, apan naay example nga gihatag ang Ginoo sa matag usa kanato nga aron kita makapanulod niana nga kinabuhing dayon ug labi na kanang kaluwasan nga atong gihandom. Apan hinumduman nato mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga ang Ginoo naghatag og libre nga kasulatan ag libre nga kaluwasan sa matag usa kanato aron kita makakaplag mga igsuon. Pinaagi pod sa balaang kasulatan. Hinumduman nato nga gisulti dinhi sa Juan 3:16 mga igsuon kung imong tanawon, kay gihugugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kinahanglan pod nga naatay pagsalig sa atong Ginoo. Atong timan-an mga igsuon nga kinahanglan pod dili lang kutob tas pagtuo, kinahanglan pod nga naatay pagbuhat unya naapod tay pagsalig sa atong Ginoo. Ug labi na gyud mga ikaigalaan ug mga kaigsuonan, naatay pagtuon sa balaang kasulatan aron nga kita mahimo nga kwalipikado dinha sa tubangan sa atong Ginoo. Gani nagsulti siya mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, kay daghan kayong mga katawhan karon nga moingon jud na sa ilang kaugalingon nga, Brad, kanang akong pagtuo husto na bana nga makaluwas kanako kung wa ko nagbuhat. No, atong inumduman kanunay mga igsuon nga kinahanglan na atay pagtuo, naapod tay pagbuhat. Tanawa ra mga igsuon ang mga tawo nga naay pagtuo pero mosupak sa kabubuton sa Ginoo. Nag-ingon dinhi sa 2 Timoteo 3:8, og miingon nga si Janes og si Jambres misupak kang Moises, maingon man usab kining mga tawhana na nagsupak sa kamatuoran, mga tawo nga dunot og panghuna-huna
ug mini ug pagtuo. Mao na mga igsuon nga gikinahanglan pod nga kining atong mga pagtuo, kining ato ang mga gihuna-huna nga nagsalig tas Ginoo, kinahanglan nga makita pod ug kinahanglan pod nga sa atong kaugalingon makita ang pagkakristohanon. Hinumduman nato mga igsoon dinis 9 nagingon, apan sila dili muuswag sa unahan kay ang ilang binuang madayag man unya sa tanan sama sa binuang ni adtong duha ka tawo kaniadto. Mao na nga kung nagtuo ta, nagsalig ta sa atong Ginoo, kinahanglan nga naay buhat, no? Unsa toy giingon nga buhat mga igsoon? Dapat sundo nato ang kabubuton sa atong Ginoo. Kay susama mga igsoon, ang batasan ni Kristo samtang nagkinabuhi siya dinhi sa kalibutan, iya jud gituman ang kabubuton sa Ginoo. Gani sa pinadayag 14:12 nagingon siya, ani ini ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuan ni Jesus. Sumao ni mga igsoon ang gi-example sa Ginoo aron na kita arang makapanunod niana nga langit nun nga puloy-anan mga igsoon. Mao na nga atong hinumduman kanunay kung unsa ang pagkinabuhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, maupod ang gusto sa atong Ginoo nga ato pong ikinabuhi. Dili man pwede mga igsoon nga nagtuo ta Ginoo apan ang atong binuhatan buwag dinha sa atong pagtuo. Mao na nga atong hinumduman kanunay kung naatay pagtuo dinha sa Ginoo, kinahanglan pod nga naatay pagbuhat. Tan-awa ra mga igsoon, giingon dinhi sa Santiago 2, no, aron nga kanang mahimo nga naay kapuslanan pod ang atong pagtuo dinha aron nga dili mahimong patay. Nagingon sa 14, mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kun ang usa ka tawo magaingon nga siya andunay pagtuo apan wala siya'y binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang mga pagbuhat, pagtuo ha? 15, kun pananglitan usa ka igsuong lalaki o babae wala ingon panapot og nakabsan siyag makaon alang sa adlaw-adlaw og unya usa kaninyo miingon kanila, panglakaw na kamo nga malinawon, painiti og busga ang inyong kaugalingon sa walay paghatag kanila sa mga butang nga gikinahanglan sa lawas, unsa man lamay kapuslanan ni ana. 17 nagingon, sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Mao na mga igsuon nga ang gusto sa Ginoo aron na kita mahimong kwalipikado dinhas atubangan sa atong Ginoo, mag-uban ang pagtuo og ang buhat. Gani mga igsuon nagingon sa 20, apan o taong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Mao ni usa mga igsuon, kay niining kalibutan god nga atong gipuy-an karon, labi na sa mga pagtulun-an nga nagtudlo nga ang pagtuo okay ra, no? Kung mutuo kas Ginoo, siguro na nga maluwas ka. That is very wrong mga igsuon. Ang gitudlo sa balaang kasulatan nga gikinahanglan aron nga kita mahimong angayan dinha sa atubangan sa atong Ginoo, gikinahanglan nga atong tumanon ang iyang kabubuton. Gani mga kaigalaan og mga kaigsuonan, niini nga kagabion dugang pa sa pagpasabot nining bahina dinhi sa Mateo 7:21 hangtod 23 na ay gisulti ang Ginoo kanato. Nagingon dinhi, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang pangutana karon, unsa maning kabubuton sa amahan nga anaa sa langit? Mao nang atong hinumduman mga igsuon, kay kung dili tani mahibaw-an kung unsay kabubuton sa atong Ginoo nga anaa sa langit, dinha ta mapakyas mga igsuon. Gani gitudlo ni Ginoong Hesus, kung ganahan ka makakabot o makakaplag sa kinabuhing dayon, gikinahanglan nga imong tumanon ang sugo. Unsay giingon ni Salmista David mga igsuon dinhi sa Salmo 40 versikulo 8, nagingon, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasing-kasing. Sumao na mga igsuon, gikinahanglan nga ang atong pagbuhat pod, no, kanang mahigugmaon sa pagbuhat, dili nang magbuhat ta nga kanang
babag sa atong kaugalingon. Gani mga igsoon, kung atong padayonon sa pagbasa, nag-ingon dinhi, daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Sa 23 nitubag ang Ginoo mga igsoon, nag-ingon, ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Mao na mga igsoon nga atong hinumduman nga kumubuhat pud ta sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan pud nga naay gugma, di nang babag sa atong kaugalingon. Gani mga igsoon, kung atong lantawon dinhi sa Juan 14 mga igsoon, na gisulti ang Ginoo matag usa kanato dinhi sa 15 nagingon, kun nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mo na usa nga giya or guide nga gihatag sa Ginoo mga igsoon, aron nga mahimo tang takos ang ayan dinha sa iyang atubangan. Mao na nga atong hinumduman mga igsoon, nga ang pagtuo, ang buhat magkuyog jud na. Di na pwede mga igsoon nga mubuhat ra ka unya wa pug kay pagtuo. Di pud pwede nga naa kay pagtuo nga wala kay pagbuhat. Mao na nga hinumduman nato kanunay nga didto sa Mateo 19 mga igsoon 16, nga sama sa paagi nga gihimo nga example ni Ginoong Hesus, nga gikinahanglan nga atong tumanon ang iyang kabubuton. Gani mga igsoon, daghan kaayong mga pagtulun-an karon nga moingon dayon na sila nga wala nay mga sugo, wala nay dapat buhaton, dapat pagtuo na lang. That is wrong mga igsoon. Mao na nga atong hinumduman kanunay, kung tinuod ta no nahigugma, kung ganahan ta makasulod o makakaplag o makakabot niya ng kinabuhing dayon, kinahanglan nga atong tumanon ang kabubuton sa atong Ginoo, dili nang kabubuton sa tao mga igsoon. Mao na nga atong hinumduman kanunay mga kagilaan ug mga kaigsunan, nga niini nga panahona ang Ginoo nag-awhag sa matag usa kanato nga kita kinahanglan mutuon sa balaang kasulatan, mangayo og giya dinha kaniya, aron na dili ta malimbungan sa kadaghanan mga igsoon. Mao na nga ato pong hinumduman mga kaigalaan ug mga kaigsunan, nga ang Ginoo nag-awhag sa matag usa kanato nga musunod ta sa iyang kabubuton, aron pod nga makita ang tinuod nato nga pagtuo. Kay unsa toy gingon sa balaang kasulatan mga igsoon, kung naa kay pagtuo apan wa ka nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang imong pagtuo dunot, ang imong huna-huna dunot. Mao na atong hinumduman kanunay mga igsoon. Mao na nga ang balaang kasulatan ug ang atong Ginoo nag-awhag sa matag usa kanato dinhi sa Hebreanon 3:15 na nag-ingon, samtang ginaingon ko pa, karong adlaw inig kadungog ninyo sa akong tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpansupil nila batok kanako. Mao na mga igsoon, nga niini nga kagabion ang atong Ginoo nag-awhag sa matag usa kanato, nga niining panapos nga kapanahonan, aron nga makakaplag tas kinabuhing dayon, atong subayon ang balaang kasulatan nga may maghatag kanatong kamatuoran ug atong tumanon ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon. Mao na nga atong hinumduman kanunay nga kinahanglan ang pagtuo ug ang buhat mga igsoon mag-uba na. Apan ang kanang pagtuo ug buhat mga igsoon nga nagbuhat ang maayo, nagbuhat ta subay sa kabubuton sa atong Ginoo, nagpakita na nga kita mga niluwas sa atong Ginoo. Alang sa duga nga pagpasabot niining bahina mga igsoon, ihatag ko kamo kang Brother Isaw. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother JM. Then sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan, ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe ni as Brother Elmo Dam Flores. Mayong gabi ninyo duha mga Brad Isaw, Brad JM, God bless sa tanan. So mayong gabi usab diha kanimo Brother Elmo Dam. Mayong gabi usab diha ni Pastor Hill Idoloberio din ha nga nagapaminaw ron sa iyang sakyanan, nodban sa iyang pinalangga nga Mrs. si Ma'am Narcipe Pilayo Idoloberio. Din si Ma'am Lisa Bilyastiki po din haas na ilon. Ma'am, daghang salamat sa imuha nga kanunayng pagsunod sa ato ang programa. So ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, bahin niining pangutana ni Brother Ricardo Mercader.
naghisgot siya unsa lagi kunoy iyang buhaton aron nga maluwas siya. So gikonklusyonan lang sad nato or gidugangan nga unsay maayong buhaton nato ron aron maluwas ta. So Brother Ricardo Mercader, kung nagapaminaw man ka karon niya ang tubag ato nga pun-an gikan kang Brother JM og nganhin usab sa ato nga nagagikan og gibase nato sa balaan nga kasulatan. Dunay pare-pareho nimo og senaryo Brother Ricardo. Sa panahon ni Apostol Pablo or sa kapanahonan sa mga apostoles, doon na sa tao nga midool sa ilaha og nangutana, senyores, or sa ato aparon nga panahon, sir, unsa may maayo na kong buhaton aron maluwas ako? Ingon na nga senaryo ba? Ngani kung atong tanawon ang buhat kapitulo 16, versikulo 30 og 31, ingon ani ang gisgutan og iyang gidala sila sa gawas og maingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Tan-awa mga kaigsunan, mga kaiglaan og Brother Ricardo, ang pangutana sa maong tao ngadto sa kang Apostol Pablo, nag-ingon siya, unsay maayong buhaton or unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Kung atong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tubag ni Apostol Pablo ngadto sa taong nangutana og unsay iyang buhaton aron maluwas siya, niya sa bersikulo 31. Og kaniya mitubag sila nga nagingon, tumoo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. So kung atong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, hilabinas nagapaminaw karon og nagapangutana si Brother Ricardo Mercader, ang angayan buhaton nato karon walay lain kundi sa atong pagkinabuhi. Karon gikinahanglan nato nga motuo ta kang Ginoong Kristo aron nga mga luwas kita mga kaiglaan og mga kaigsunan. Ang pangutana karon, kanang pagtuo ba igo lang ba sunahuna? Wala sa buhat mga kaigalaan og mga kaigsunan, inyo nang nadungog kaganiha nga ang pagtuo nga bulag sa binuhatan kini patay og walay kapuslanan. So kung atong lantawon og susiyon aron nga maluwas ta, gikinahanglan diay nga motuo ta kang Ginoong Hesukristo. Karon unsa may gitawag sa balaan nga kasulatan, panahon or niining higayuna or niining panahonas atong kalibutan. Kanus aman ta motuo aron maluwas ta? Unsa may gitudlo sa Biblia, sunod adlaw ba, ugma ba, or sa sunod pa? Kung atong tanawon mga kaiglaan og mga kaigsunan, ang gisulti sa balaan nga kasulatan ingon ani, unang ay kaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, kung atong tanawon nagingon, kay siya nagaingon, sa panahon nga gikaymutan ikaw akong gipatalinghugan, og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tanawa, karon mauna ang adlaw nga gikaymutan, tanawa, karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. So kung imong lantawon mga kiglaan og mga kaigsunan, ang inyong nadungog og nakita sa Facebook Live, ang gisgutan, karong adlaw mao ang adlaw sa kaluwasan. So wala na ugma or sunod adlaw pa. Gikinahanglan nga sa karon nga nadungog na nimo ang pulong sa Dios nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ka. Gikinahanglan nga karon imo ning pagabuhaton sa diha nga imong madungog ang pulong mga kiglaan og mga kaigsunan. Nga imong himuon nga sa imong kinabuhi gikan sa wala ka mga lagad sa Ginoo ngadto nga mga lagad na ta sa Ginoo. Kay nganuman mga kaigalaan og mga kaigsunan, ang bugtong makahimo pagluwas kanato sa Ginoong Hesus lamang. Apan unsaon pagluwas ni Ginoong Hesukristo sa atoa kun sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, dili ta maningkamot nga magkinabuhi ta aron mga luwas ta. So karon kay gitawag man sa balaang kasulatan nga karon mauna ang adlaw sa kaluwasan, unsa may atong buhaton karon mga kaigalaan og mga kaigsunan. So kung atong tan-awon ang balaan nga kasulatan, ang giisgutan mao kini. Kung atong lantawon ang Soponias kapitulo dinhas balasahon sa Soponias kapitulo 2 bersikulo kapitulo 2 bersikulo 3, mga kaigsunan og mga kaigalaan, ingon ani ang giisgutan. Kung atong basahon nagingon, pangitaan ninyo si Yuba Kalom
Unsay angayan natong buhaton mga kaigsunan ug mga kaiglaan? Atong pangitaon ang Dios nga nagkahulugan og nagpasabot ba nga gikinahanglan moduol og moalagad kita sa Dios. Kung atong padayon nagingon, kamong tanan nga mga maaghop sa yuta, kalom na sab. Si kinsa ang gi pointing aning pulonga? Si kinsa ang gi kaasa ni gi-address alang sa atong tanang mga tao nga nagpuyo nining kalibutan. Unsa may buhaton? Atong pangitaon ang Dios nga nagkahulugan og nagpasabot nga gikinahanglan moduol og moalagad kita sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung atong padayon nagingon og na nagtuman sa iyang mga tulumanon, pangitaa ang pagkamatarong. Unsay pangitaon? Pangitaon ang pagkamatarong. Kung atong padayonon, pangitaa ang pagkamaaghop. Tingali kamo pagataguan sa adlaw sa kasuko niyo ba? So doon na gitawag og adlaw sa kasuko niyo ba mga kaiglaan og mga kaigsunan. Unsam ni siya? Kini siya nagkahulugan og nagpasabot kini mao ang panahon sa pagpanghukom sa Dios mga kaiglaan og mga kaigsunan. Nga kun sa atong kinabuhi karon mohimo taglakang og lihok mga higala og maigsoon nga maningkamot ta nga moduol og moalagad tas Ginoo, dunay tsansa dako nga paglaom nga kita mga luwas mga kaigsuunan og mga kaiglan. So sa pagpadayon kung atong padayonon ni apa, Isaias kapitulo 55 versikulo 6 og 7 kung atong lantawon mga kaigsuunan og mga kaiglan, ingon ani ang gisgutan kung ato ning basahon nagingon. Pangitaan ninyo si Yoba samtang siya hikaplagan pa. Kung imong lantawon og sisihon ang nasulat, Isaias kapitulo 55 versikulo 6, ang gitudlo og nasulat nagingon, pangitaan ninyo si Yoba samtang siya hikaplagan pa. So mga kaiglaan og mga kaigsunan, naibalo og nasayod ba mo nganong ingon ani ang kini ang hanay sa mao nga nasulat? Tungod sa rason nga naghatag ni og pagpadasig sa matag usa kanato nga samtang buhi pa kita, samtang adlaw sa kaluwasan pa karon, gikinahanglan nga moduol moalagad na tas Ginoo. Kay panahon inig abot sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, dili na ta kahimo pa sa pag-alagad sa Ginoo. Panahon kung mamatay ta, dili na ta kahimo sa pag-alagad sa Ginoo. Samtang karon adlaw pas kaluwasan, samtang karon buhi pa kita, gikinahanglan nga moduol moalagad na kita sa Ginoo aron mga luwas kita mga kaigalaan og mga kaigsunan. So kung atong padayonon nagingon, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Kung atong tanawon ang bersikulo 7 nagingon, pabiyai sa dautan ang iyang dalan. Unsay maayong buhaton nato karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan aron mga luwas ta? Gikinahanglan nga ang dautan natong dalan, pasabot dautan natong buhat, gikinahanglan nga atong biyaan og talikdan. So kung atong padayon nagingon, og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, og pabalika siya kang hiyuba kalom. Nganong do na may pulong og pabalika siya kang hiyuba mga kaigalaan og mga kaigsunan. So nagpasabot nga ang tao gikan na gyud sa Dios. Kung atong susihon og lantawon ang balaan nga kasulatan mga kaigalaan og mga kaigsunan, Henesis kapitulo 1 og 2, imong makita nga ang Dios og ang tao suod kayo. Pero sa itabo, kung imong tan-awon sa kapitulo 3, ang tao nakahimog pagpakasala batok sa Dios og hinungdan ngano nga ang tao nahimulag sa Dios tungod sa pagpakasala sa tao mga higala og mga igsoon. So kung imong lantawon og susiyon, ang gisgutan nagingon og pabalika siya kang hiyuba. Kitang tanan karon mga kaigalaan og mga kaigsunan, nahitabo og nahinabo nga nahamulag kita sa Dios. Pero pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo nga iyang gipadala dinhi sa kalibutan, nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa krus aron sa paghatag og paglaom nimog nako nga mapabalik tas tiilan sa Ginoo mga higala ug maigsoon, gikinahanglan karon nga himuon nato nga motalikod ta sa motalikod ta sa mga hunahuna nato nga dili matarong ug mobiya ta sa dalan nato nga mga dautan mga kigalaan ug mga kaigsunan. Kung atong padayon nagingon, og siya maluoy kaniya
og sa atong Dios kay siya mupasaylo sa madagayaon gayud. So ang atong angayan nga buhaton karon di ay panahon sa adlaw sa kaluwasan, gikinahanglan nga moduol na kitag moalagad sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglaan, gikinahanglan nga biyaan nato ang tanan natong paghimog pagpakasala, ang tanan natong daotang mga dalan, ang tanan natong mga daotan nga mga una-una ug mobalik tas tiilan sa Ginoo ug mga lagad kita mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung atong tanawon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, nining adlaw sa kaluwasan dunay panawagan ang Dios alang sumatag usa kanato. Hilabi na ninyo karong naminaw nining programa. Nagingon ang Dios, Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, kung atong tanawon nagingon, umari kamo karon, kalom. Kanang pulong umari kamo karon mga kaiglaan ug mga kaigsunan, gikan kana sa baba sa Dios nagingon siya. Nag-awag nimog nako nga moduol ngadto sa iyaha ug moalagad sa iya. Karon, unsay nahimong babag nganong ikaw ug ako dili man makahimo sa pag-alagad ngadto sa Ginoo mga higala ug mga igsoon? Unsay nahimong babag nganong hangtod karon napalayo man kastilan sa Ginoo? Do na bay rason tungod kay nauwaw ka, tungod kay dako kayo imong sala? Makasasala kayo ka sa imong tan-aw? Atong timan-an mga kaiglaan ug mga kaigsunan, kung imo lang tawon ang Roma kapitulo 3 bersikulo 23, ang tanan nakahimo og pagpakasala. So pasabot kitang tanan nakasala og atong hinumduman si Kristo mianis kalibutan dili sa mga matarong kundi alang sa mga makasasala. So si Kristo mga kaiglaan ug mga kaigsunan ang nahimo natong paglaom aron kita makabaton og kaluwasan gikan sa adlaw sa paghukom sa Ginoo mga kaiglaan ug mga kaigsunan. So kung imong lantawon og susiyod padayonon ang Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, ingon ani ang gisgutan, nag-ingon siyo ba? Kung nag-ingon, umari ka mo karon og usahan ta paghusay, nag-ingon siyo ba? Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa niebe, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karniro. So kung atong tan-awon mga kaigalaan og mga kaigsunan, niya ang garantiya or gihatag nga assurance sa Ginoo nga kung kita mo dool ngadto sa iyaha mga kaigalaan ug makaigsunan, bisan unsa kadako sa atong sala, bisan unsa kapulas atong sala, ang Ginoo andam siyang mohinlo sa atanan natong mga sala ug andam siya nga modawat nimo ug nako kung ikaw ug ako moduol ngadto kaniyag moalagad higala ug igsoon. So brother Ricardo Mercader, ug unsa ang imong pangutana nagingon ka, unsay maayong buhaton o unsay buhaton ko aron maluwas ko? Wala gilain nga ngayan buhaton nato higala mga kaigsunan nga nagapaminaw, kundili moduol moalagad kita sa Dios, mobalik kita sa tiilan sa Dios, motuo ta kang Ginoong Hesukristo. So kung atong padayonon ang Isaias kapitulo 1 19:20 nagingon, kung kamo mobuot og magmasinugtanon. So pasabot mga kaigsunan og magiglaan diha sa panawagan sa Ginoo nining adlaw sa kaluwasan, kung kita moduol og moalagad ngadto kaniya, ang iyang gihatag nga assurance nagingon, ang maayo sa yuta inyong pagakanon. Pero kung imo ning lantawon sa lain nga bersyon, nagingon ang Dios, og panalanginan ko kamo. So kung imong padayonon ang 20 nagingon, apan kung kamo magmagahi sa inyong kasing-kasing og dili mo duol o moalagad kanako, sigurado gayud mga matay kamo. Ang baba ni Yuba ang nagapamulong niini. So kung imong lantawon og sisiyon, dunay duha ka assurance nga gihatag ang Ginoo matag usa kanato karon. Kasiguruhan ba nga sa diin mga kaigalaan og makaigsunan, kung kita mo duol mo alagad sa Ginoo, ang Ginoo andam nga modawat nimog nako bisan unsa kadako sa imong sala, bisan unsa kapulas imong sala, siya andam nga modawat og mopasaylo nimog nako, siya andam nga mohinlo sa tanan natong nahimong nga sala. Ang importante lang gikinahanglan nga moduol kita ngadto kaniya mga kaigsunan og mga kaigilan. Apan niining adlaw sa kaluwasan, kung kita magmagahi og managdumili sa panawagan sa Ginoong moduol mo alagad ngadto kaniya, siya nagingon, sigurado gayod nga mamatay kamo. Ang baba ni Yuba ang nagapamulong nini. So kung atong lantawon mga kaigalaan og mga kaigsunan, ang Dios na nawagan sa matag usa kanato niining adlaw sa kaluwasan nga moduol og moalagad kita ngadto kaniya,
Niining panahon na dunay nahimong babag mga kaiglaan ug makaigsunan nganong dili ta makahimo sa pag-alagad sa Ginoo. Dunay uban tungod kay nawili sa kalibutan, nawili sa trabaho, nawili sa salapi or sa mga butang nga anaa sa iya or nawili sa butang kung unsay iyang nabisihan. Pero atong timan-an mga kaigsunan ug mga kaiglaan ang gipamulong sa Soponias kapitulo 1 bersikulo 18 kung ato ning tan-awon dunay gihatag dinhiya nga kasayuran nga angay natong mahisayran ug mahibaluan karon. Kung atong basahon ang Soponias kapitulo 1 versikulo 18 mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan ang ilang salapi ug ang ilang bulawan. Remember, unsa gisgutan? Ang salapi ug bulawan. Kung atong padayon dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova. So kung imong lantawon og susiyon mga higala ug maigsoon, ang salapi ug bulawan panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo dili makahimo pagluwas nimo ug nako. So kung atong padayon og gingon, apan ang tibok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabugho kay tibawason niya, oo tapuson niya sa makalilisang gayod silang tanan nga nanagpuyo sa yuta. Mga higala og mga kaigsunan, klaro og tataw ang inyong nadungog nga sa diin ang salapi o bulawan dili makahimo nimo og nako sa pagluwas. Si kinsa man lang dai makahimo pagluwas nato. Si Ginoong Hesukristo, mga higala og maigsoon. Kitang tanan gustong mga luwas, kitang tanan nagkinahanglan og kaluwasan, pero gikinahanglan usab ni mga kiglan og makaigsunan nga mismo sa atong kaugalingon mulihok ta, mubuhat ta, nga gikinahanglan muduol mo alagad tas Ginoo. Wala na ilain nga ngayan buhaton pa, dili na kakinahanglan mo bayad og kwarta, dili nakakinahanglan pa muhatag og mga butang aron maluwas ka, kundi ang gikinahanglan lang mga kaiglaan og mga kaigsunan muduol ka sa tiilan sa Ginoo og moalagad ka. Maunay gikinahanglan mga kaigsunan og mga kaiglaan garantiya aron mga luwas ta. So kung imong lantawon og susiyon, giisgutan sa Soponias kapitulo 1 bersikulo 18 nga sa diin ang salapi og bulawan dili makahimo sa pagluwas sa tawo. So kung ang imong nabisihan ngano nga dili ka makahimos pag-alagad sa Ginoo, ang imong trabaho, ang imong pagpanapi, atong hinumduman nga ang salapi o bulawan dili makaluwas nimo. Busa atong himuon mga kaigsunan ug mga kaiglaan kay dili man dai makahimo pagluwas sa atoa ang salapi o bulawan, hatagan natog panahon, hatagan natog higayon sa atong kinabuhi samtang buhi pa kita ang muduol og moalagad sa Ginoo. Kay panahon kung mga matay na ta mga kaigsunan ug mga kaiglaan, dili na ta kahimo pa pag-alagad sa Ginoo. So unsa pamangyod? Kung atong tanawon ang Isaias kapitulo 2 bersikulo 20 mga kaiglaan ug mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan ni adtong adlaw igasalikway sa mga tao ang ilang mga larawan nga salapi. Remember, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, dili ni pagpanghilabot kundi sa pagpanghatag o pasidaan sa matag usa kanato tungod kay daghan gyapon sa tuwa karon ang wala may balog masayod sa kamatuoran mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Paminawi og patalinghugi gyud ninyo og ayaw gyud ninyo palagpasas inyong dalunggan kining gisgutan sa Isaias kapitulo 2 bersikulo 20 nga nagingon, niadtong adlaw igasalikway sa mga tawo ang ilang mga larawan nga salapi og ang ilang mga larawan nga bulawan nga gibuhat aron simbaw nila igasalibay ngadto sa mga ilaga og sa mga kabog. Nganong nahimo mga kaigalaan og makaigsunan nga ang gidayeg karon sa mga tawo nga larawan o rebulto panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo igalabay ngadto sa mga kabog og sa ilaga tungod sa rason nga ang larawan nga salapi or bulawan or kining bato dili makahimo sa pagluwas sa tawo mga higala og mga igsoon. Hinungdan og rason panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo ang mga tao nga nanagsimbas mga larawan, ang mga larawan nga ilang gidaladala o gitinil-tinil, ilang ipanglabay ngadto sa mga kabog sa ilaga sa kalanguban mga kaigalaan o makaigsunan tungod sa rason nga dili makahimo kanila pagluwas ang mga larawan panahon sa kaligot-got sa Ginoo mga higala o maigsoon, panahon sa paghukom sa Ginoo. So kung imong lantawon og susihon, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan mga kaigalaan o makaigsunan karon mao ang adlaw sa kaluwasan.
So kay karon man ang adlaw sa kaluwasan, dili ugma og dili sunod adlaw, himuon na nato karon ang pag-anam-anam og pagduol sa tiilan sa Ginoo og moalagad na kita. Kay sultian tamo mga kaigalaan og mga kaigsunan, ang tao karon nga naghimo og pagkadautan unya sa pag-abot sa Ginoo, nagpabilin gihapon siya nga dautan, dili na gyud na siya kahimo pa pag-usab sa iyang pagkadautan. Apan karon sa adlaw sa kaluwasan, ang taong dautan mohimo og pag-usab og pagbag-o gikan sa pagkadautan ngadto sa pagkamatarong pagkamasinulundon sa kabubuton sa Ginoo hangtod sa pagbalik sa Ginoo mga kaigalaan og mga kaigsunan. Doon na gyud na siya garantiya nga makahimo siya pagdawat sa kaluwasan mga higala og mga igsoon. So doon ay gisgutan sa pinadayag Kapitulo 22, versikulo 11, nga naghisgot din niya nga nagingon, ang mamumuhat og dautan, pabuhata gihapon siya dautan, og ang mahugaw, papadayon na gihapon siya pagkamahugaw, og ang matarong, pabuhata gihapon siya matarong, og ang balaan, papadayon na gihapon siya sa pagkabalaan. So niining pulo nga, dili niingon nga gidasig ka, nga kay dautan naman ka karon, magpakadautan gihapon ka. Kay kini ang hugaw naman ka karon, magpakahugaw gyapon ka. Dili ni ingon ani nga pagpasabot mga kaigalan og mga kaigsunan kung imo lang tawon. Kun dili ingon ani, panahon sa adlaw sa kaluwasan, kung nagpabilin kang dautan hangtod sa pagpadayag sa Ginoo, nagpabilin gyapon kang dautan, magpabilin dagig kang ingon ana og di nagig ka kahimo pas pag-usab. Pero niining adlaw sa kaluwasan, kung sa imong pagkadautan, himuon nimo ang pag-usab o pagbag-o mga kaigsunan o mga kaiglaan, mahimo na nimo. Pero kung moingon ka, niining adlaw sa kaluwasan, nagpabiling ka sa imong pagkadautan, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, ayaw gyud pagdahom nga mausab o mabag-o pa nimo ang imong kaugalingon. Maubitaw na nga nagdasig ang balaan nga kasulatan, kay karon mauman ang adlaw sa kaluwasan, gikinahanglan nga karon magkinabuhitang uyon sa kabubuton sa Ginoo aron mabatnan ta or maangkon ta ang kaluwasan. So kung imong lantawon og susihon, nagdasig ang pulong sa Ginoo sa matag usa kanato nga karon mintras maupa ang adlaw sa kaluwasan, mintras abli pa ang kaluwasan, gikinahanglan nga moduol moalagad na tas Ginoo. Gikinahanglan nga usbon og bag-ohon na nato ang atong kinabuhi mga kaigsunan og mga kaiglan. Gikan sa pagkamasinupakon sa kabubuton sa Ginoo ngadto pagka matinumanon mga higala og mga igsoon. Karon nganong gihisgutan man nga panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, panahon sa kini ang iyang kaligotgot, panahon sa iyang pagpanimalos, sa Isaias Kapitulo 2 versikulo 20 nganong gihisgutan man nga ang mga larawan og ang mga larawan nga bulawan og salapi igal sa libay sa mga tawo ngadto sa mga lungib, ngadto sa mga ilaga og sa mga kabog, tungod sa rason kay ang larawan nga ilang gisimba karon dili kini makahimo pagluwas kanila panahon unya sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Ngano nga dili man makahimo pagluwas kanila mga kaiglaan og mga kaigsunan. Tungod sa rason kung atong tanawon, Salmo Kapitulo 115 versikulo 3 hanggang 7 mga kaigalaan og mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan. Apan ang among Dios anaa sa mga langit. So remember, alang sa mga tao nga nangalagad sa Dios nga may magbubuhat, giila nga ang Dios to as langit. Pero kung atong padayono nagingon, gibuhat niya ang tanan, nakapahimuot kaniya. Kung ang 4 atong basahon, ang ilang mga Dios-Dios mao ang ilang salapi o bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay baba, apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata, apan sila dili makakita. Karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kung mangutana mo, ngano nga ang mga larawan nga ginasimba karon sa mga tao pag-abot sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, iga sa libay ngadto sa mga lungib, sa mga ilaga ug sa mga kabog, tungod sa rason nga dili kini makahimo pagluwas kanila panahon sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kay nga naman, dunay baba pero dili makasulti, dunay kini ang dunggan pero dili makadungog, dunay ilong pero dili makapanimaho, dunay tiil pero dili makalakaw, dunay tutunlan apan dili makasulti mga kaigalaan ug makaigsunan, og kung atong padayonon sa 8 nagingon, ang mga nanagbuhat kanila nahisama kanila, oo nahisama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Kung imong lantawon og susihon mga kaigalaan ug makaigsunan,
ang tao nga nagbuhat sa mga larawan ug ang tao nga nagsimba sa mga larawan nahisama sa mga larawan nga dili makadungog og dili makasulti mahitungod sa kamatuoran kay nga naman nagpadayon gyapon sa pagsubay sa pagtulunan nga wala gitudlo sa kamatuoran. So kung imong lantawon og susiyon ni gala Brother Ricardo Mercader, ang imong pangutana unsay maayong buhaton aron maluwas ta, ang gitudlo og nasulat sa balaang kasulatan mao mutuo ta kang Ginoong Kristo, mualagad kita sa Dios samtang karon mao pa ang adlaw sa kaluwasan. So mga kaigalaan og mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kung hinaot nga ang mga pulong karon nga atong napatalinghugan dili mahimong kawang og dili mahimong kapuslanan kun dili mahimo nung mapuslanon sa atong kinabuhi nga kini mugiya og mutudlo sa matag usa kanato nga moduol og moalagad ngadto sa Dios. Kung atong tanawon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 22 nagingon, hinuon dili lang sa pagpatalinghog ato hinuon tumanan ninyo ang pulong dili lang sa pagpatalinghog nga sa ingon ginalimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. So kung imong lantawon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 22 nagdasig matag usa kanato nga dili lang kay magapatalinghog rata kundi atong tumanon ang mga pulong nasulat sa balaang kasulatan labaw na ang mga pulong karon nga inyong napatalinghogan dinhi as kahanginan. So daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Wala naman tay panahon sa dili pa hingpit tapuson tong programa ato sa ning basahon ang napuno nga mensahe niya si Brother Milmig Bloody. Mayong gabi bro, watching from Liloan. God bless. So mayong gabi is tanan taga Liloan. Niapod si Sister Aida Tirana. Happy listening to all. Niapod si Sister Jima Ani Cesario. Mayong gabi from Libas, Rojas City. So mayong gabi tanan taga Rojas karon ang nagsunod sa ato ang programa. Niapod si Florencio Flor, maayong gabi mga bro, God bless. Niapod si niya sa misay, amin bro. So wala naman tay igong panahon mga kaigalan ug makaigsunan sa dili pahingpit tapuson natong programa niya nga atong closing song ug atong hangyoon sa Brother JM alang sa closing prayer. Okay, magampo ta. Ginoong Dios nga nakas kay tas-an sa mga langit, daghang salamat Ginoo ni ini nga kagayunan kay magihatag kanamo hinaot nga katong mga pulunga magpabilin sa mga hunahuna o kasing-kasing. Ikaw maghikap sa tanan nga nagpaminaw, ikaw magpanalangin kanila. Kining tanan amoy salig itugyan sa ngalan ni Jesus naman luwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mga kaubanan dinhiya sa kahanginan, Brother Libby Claves, Brother John Dito. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan Brother John Michael Cinco o uban sa iyang pinalangga ang asawa Sister Chine Cinco. Kini sabi ninyong higala Brother Isao dito magaingon kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong gabi kanatong tanan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Inisa